Din. Ito balay. Ba hindi ra siyan sugo? Asya. Tinuod nga siyan sugo ni mama pagkanta. Hmm. Sigurado ka? Hmm. Kaya na ano yung mama, ipapagkanto ka ba lang, ipapagkanta? Hmm. Kaya ano, nag-inom ka diya? Papaya ba, ka nagbibinuwa na naman. Dire. Sige, singat to. Sumakanto na ako. Oh, ay naman itak sugo nga sinusugo ko na paparong kay kang kwarta. Ito. Naano ka man? Papa. Sagi day kwarta. Ay naman ang kwarta. Ato pa kang papa. Ay naman yung papa. Ada. Ay naman. Kaya na siya rin ipapagkanta. Paano pagpakanta kay anot may dadi waray man dili kalipayan. Ipaparo ko atong kwarta kay tipalit ako. Ba't kabuhaon ni na bata? Naano ka man kay papa? Di ba nasing ako na